Kalansay og patayng lawas sa duha ka individual ang napalgan sa Cagayan de Oro City ug managlaing lugar sa Misamis Oriental. Ani ang report. Kalabira sa usa ka tawo gikan hawak nga parte ngadto sa tuhod ang napalgan sa mga residente sa Zone 1 Barangay Tabok, Upol, Misamis Oriental Domingo sa buntag. Dali nga girespondihan sa kapulisan ang lugar. Wala madugay na kumpirma sa usa ka Vilma Damanon nga ang kalabira iya kini sa anak nga si James Damanon, 24 anyos, taga Zone 12 Landfill, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Nailhan kini pinaagi sa short nga sulob niini. Sukad Enero 5 pa kuno missing ang biktima diyang naanod sa suba sa Makasandig ug sukad niadto gipangita na kini sa iyahang banay. I-turn over na sa kapulisan ang bukog sa biktima. And then we don't know kung asa na ang other nga part sa iyang body ang na asa nakapaingo na. No, maybe siguro sa kadugay na, no, pila ka simana siguro sa dagat kato na siparit na gito siya. Sa Taguluan, Misamis Oriental, napalga na ang patayng lawas ni Christian Bendita, 22 anyos, taga Valencia City, Bukidnon. Human kini nalumos sa suba sa Zone 5 Barangay Mohon adlong Sabado. Gisalom kuno sa biktima ang iyang tsinelas nga naanod, apan wala na kini nakatunga tungod na lumos na diay kini. Karon nakatakdang dalhon ang patayng lawas ni ini ngadto siyang kabanay sa Valencia City. Samtang sa Cagayan de Oro City, napalgang wala na kinabuhi gawas sa iyang ginabantayang tindahan si Johnny Abarquez, 38 anyos, tanod sa Barangay 33. Sa pagsuta sa kapulisan sa Kugon, patay na kuno ang biktima sa ilang pagresponde. Wala usab sila'y nakitang foul play. Matod sa inahan sa biktima nga si Lita Abarquez, nga gikan kuno nag-inom ang iyahang anak, una kini mi-duty sa pagbantay sa tindahan. Busa, padayon ang investigasyon kung ngano namatay ang biktima. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.